Kumusta kamong tanan? Dinhi sa akong YouTube channel, ako kamong gi-welcome kay dako kayo ang akong kalipay nga makawali, makahatod sa pulong sa Ginoo. Kini akong YouTube channel mga kaigsuonan, naa kini mga English, naay Bisaya o naa magabuhat po kog mga Tagalog. So kamo nga nakasubscribe niini, I hope that God will bless you. And now, niya ako sa paghatod sa pulong sa Ginoo sa Cebuano. Ako yung pinulungan. This is my mother tongue. So wala makailan ako si Pastor Rod o Rodrigo Kamingawan o Pastor John. Nailhan ko diha sa Mindanao nga si Pastor John o Pastor Bibo, no, sa atong mga kaigsuonan diha sa Linamon, sa Babat, sa Samal Island, sa Davao, sa Iligan City, no? O sa akong mga kanhi nga mga kauban sa Church of Christ nga makaigsuonan des Plaridel, lang Pastor Sausa, Pastor Sumbilon nga akong mga amigo, o kay Pastor Cesar Luod, o ilabi na gayod sa akong igsoon si Pastor GC diha sa Visayas nga usa ka maayo nga pastor, ebanghelista, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pastor GC, Ginoo panalangin kanimo. Ako sab gidasig o pangumusta ako igsoon sa Pastor Maricel diha sa Wesleyan University nga nagakuha sa iya ang Master of Divinity diha sa United Methodist Church. So salamat sa Dios. Maraming salamat. So kaning nga pagwali, isgutan nato kining binisaya nato nga pagwali, pamalandong sa pulong sa Ginoo. Niining mangitngit, malisud nga panahon karon sa pandemya. Ako magapahatod sa pulong sa Ginoo aron kita mulaom sa Dios. Mga kaigsuonan, ako usab nga gibati paabot pangumusta ang mga taga-sawang, taga Disoy, ako mga paryente diha sa Disoy, mga Ilupre, mga Kamingawan, kaninyo tanan diha dinhi sa Cebu. Kung makita mo diha sa Cebu, asa mo dapita sa Manila ba, sa Visayas o Cebu kalibutan nga mga Bisaya, mga bisdak makadungog niini nga wali. Nalipay ako nga kamo muuban kanako sa ato ang mga pagpamalandong ug pagpagdasigay sa pulong sa Ginoo. Una sa tanan, magaampo kita. Langit no Amahan, ako nagaampo nga nagaduol sa imong ngalan. Lamdagan mo kami sa imong mga pulong. Hayagi kami Ginoo aron makita namo ang imong gahom. Sa iluwa kami sa among mga sala, limpyuhi kami Ginoo sa among mga sala, pinaagi sa imong dugo nga niaga sa cross. Ginoong Jesus, wala kami mahimo kung wala ikaw. O balaang espiritu nga nagapuyo sa among kasing-kasing. Gamita ako o ikaw magahikap sa mga makadungog aron makaangkon silang kahayag, kalinaw sa kinabuhi, kay anaa Ginoo man sa kangit-ngit ang mga kinabuhi sa mga katawhan nga wala makakita o makailah kanimo. Ginoong Jesus, ikaw ang among kusog ilabi na ining panahon karon sa pandemya, panahon ni ining malisud nga panahon Ginoo. Kanimo kami mohawid o mosalig o langit nung Amahan. Kini among giampo sa gamhanang ngalan ni Hesukristo ang maluluwas. Amen. Mga kaigsuonan, nakasulay ba mo sa paglakaw? Sa mangit-ngit nga dapit? Sa una, sa bata pa ko, uban sa ko may igsuon, diha sa libas sa sawang, diha ako didako, mamadpad na ay mga mamukot o isda. Gagmay pa kayo nya diha sa sawang lisod pa kayo tong kurente sa unang mga panahon na mga 1992, 93, 94, 97. Diyan na kay so ang sawang nagapuyo mi sa Latungon, sa sitio Latungon, din ang libas paingon pa na dito sa sitio. So kamo nga nakasulay niini o so wala pa maka-experience, makasulay, pagpamadpad, panghagisda, malapay ka na, itawag og manlapay, ang mga isda makuha, itawag og balinsawog.
uban ana kanang bulinaw o binulabid nga makuha. Ang mga nahitabo mga kaigsuunan, gamay pa mi sa una, wala may kuryente, magdala mi og kanini ang agipo, no? Agipo kana bitang ingon nato nga agipo nga may imong gamiton sa paglakaw aron nga muiwag ni mo paingon dito sa kuan. Ilay-layo ba ito? Ilay-layo man mo lakwon. Mga kaigsuunan paglakaw na mo yan, dala ka agipo, kiro-kiro ni mo agipo. Gamay ra kay imong makita, gamay ra kay imong makita. So, mo to'y among gamit, ngit-ngit kaayo. So, nakasahay, nimba sila, nga bata pa ta, nalagi wak-wak daw, nga mutingog. Nga sus, kapang hadlo ka, nga no? Ngayon, naiapat, o naabay kapri, nga kapang hadlok nga atong kasing-kasing. Ug labaw tanan, hadlok ta sa mga hubog o mga dautan, kay unyag mangluba, no? O parigla nimo, hadlok upang lakaw, ngit-ngit ang atong agian. Ang dalan, nga ginasubay. Ining mga kahigayunan mga igsoon, atong hisgutan kining ang atong Ginoong Hesukristo nga kahayag. Kahayag o suga sa kinabuhi. Si Kristo Jesus ang suga o kahayag sa kinabuhi. Makita nato na sa sulat ni Apostol Juan. Sa Juan, ablihan niyo yung Biblia, Juan Kapitulo 8, versikulo 2, ato ang tanawon og otro may igsoon. Juan Kapitulo 7. Yan no? Ato ang makita diri. Ato makita diri mga kaigsuunan o Juan Kapitulo 8. Again, atong usbon. Juan Kapitulo 8 versikulo 12 nga ato makita. So, John chapter 8 verse 12 o versikulo 12. Basahon nato ang pulong sa Ginoo. Unya si Jesus miingon na usab sa mga Parisiyo. Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili gayud maglakaw diha sa kangitngit, kundili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Itong basahon sa English nga version, John chapter 8 verse 12, Jesus spoke to the Pharisees again. I am the light of the world, he said. Whoever follows me will have the light of life and will never walk in the darkness. Mao kini ang pulong sa Ginoo mga kaigsuunan. Karon nga naata sa pandemya, naata sa nining malisod nga panahon, makaana ta pertingit-ngita ang ato ang kaugmaon. Kay wata masayod nga kita na pod maoy mabiktima niini nga COVID-19 o kay naapay variant nga Delta. Nagapanghadlok ang ato ang kinabuhi. Nagapanghadlok ta nga unsaon nato nga makakita og kahayag, asa kita makakita og kahayag. Natong nahisgutan nga sa among na-experience, sa akong na-experience, lisod kaayo kung literal nga maglakaw ka nga walay iwag ang imong dalan. Kay wala gig kay kanang direkta nga kapadulngan. Dili lamang kana na nagipasabot diri sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo, kay personal man nga pulong sa atong Ginoong Hesukristo, niingon siya, gisulti niya sa mga Parisiyo. Kini mga Parisiyo mao kini ang usa sa mga nagpanday og balaod nga diha sa sinaguga, sa templo, mga Israelita ni sila nga mga gitawag nato nga mga pari, nga mga kuan. So kini mga Parisiyo mao ni makipagdebate, nakipagbangga sa tuang Ginoong Hesukristo, no? Sa mga tudlo sa tuang Ginoong Hesukristo. So kining mga Parisiyo giingnan sa tuang Ginoong Hesukristo, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Nakuratan ni sila. Naunsa ka, ikaw ang kahayag sa kalibutan. So gingon si Jesus, ako ang kahayag sa kalibutan. So kining mga Parisiyo, nakurat sila nga niingon si Kristo nga siya ang kahayag sa kalibutan. Ano na ana kalibutan? Unya ang ilang pagkaila ni Kristo nga natawo lang ni siya dito sa Nazaret. So usa ka giila nga amahan nga si Jose, unya si Maria, nakabalo man ta nga
ang atong Ginoong Jesucristo dili siya basta-basta lang nga tawo, gitawag na siya og doon na sa gitawag og theanthropic nga pagkasulti, abot sa ang theanthropic nga si Kristo Dios o tawo. Duha ang iya ang nature. So Dios siya og tawo. Payam sa iyang pagkatawo giingon sa Biblia, wa gid siya makasala. Wala gid kay limpyo, putli ang atong Ginoo. Lagi siya ang Dios nga nagpakatawo, no? Kay atong ituhuan na atay usa ka Dios nga nagpadayag sa usa ka Dios nga nagpadayag sa tulo ka persona. Ang Dios Amahan, Dios Anak ug Espiritu. So diri nato makita nga klaro nga giingon sa tong Ginoong Jesucristo, ako ang kahayag sa kalibutan. Mga igsoon, karumdum ko bitaw sa una, 16 anyos ko. Sa dihang high school ko, mahadlok ko ba? Na ako'y kanang kahadlok. Kay namulakaw ta diha sa sawang o asa nga dapit labi sa Pilipinas nga galisod ta mahadlok ta kay unyag na ay mangluwa nato, unyag na ay mangatang nato, na ay marigla nato. So, niyato lisod no nga pariglahan ka unya na imo mukalit og panluba nimo ingana. Sa una dadalagi ko ganang hunting o patsikorno. Kay kanang laging ka hunahuna ka nga basin unya og naay mo attack nimo ba. Basin unya naay mo kalit nimo og pangluba sa imo tong depensa. Dayon hanap ang ako ang panglantaw. Ingon ko nga ay Dios. Ay nagat ingon mo na mama, ingon akong lolo, mag-aampo akong lolo nga naalagi Dios pero wala ako yamoy kanang giingon nga relasyon sa Ginoo nga makita nako ang iyang kahayag na ako'y kahadlok wa hanap para nako hanap ang ako ang kaugmaon, hanap ang akong dalan nya magulano na akong kasing-kasing, magulano na akong kinabuhi. Sumasabot pasabot ni Kristo nga siya ang kahayag sa kalibutan. Ang kalibutan nagpasabot na sa mga katawhan kita. Sa matag tawo nga makaila sa atong Ginoong Jesucristo, mudanag ang kahayag sa kasing-kasing sa mga tawo. Kung makita nimo, daghang kayong mga kadautan, daghang kayong mga buhat sa dautan, sa demonyo. So mo na nga duna ang si Satanas padayon nga nagahari nga panguwat, nagapanglingla sa mga tao kay siya man ang hari sa kangit-ngit, no? So siya man ang hari sa iyo nato nga kadautan. Si Kristo, ang atong Ginoong Jesucristo, siya ang kahayag sa kalibutan. Ambot pasabot nga kung makita nimo si Kristo, madungog nimo ang iyang mga pulong, mabasa nimo ang iyang mga pulong ug mga tudlo nga gihatag niya kanato, moabot ang kahayag sa imong kinabuhi. Sa dihang nakadungog ko nakadungog ko sa mga pulong sa Ginoo, ginihinay na ko basa, na-discover na ako nga si Kristo di ay naay gibuhat nga dako kaayo sa akong kinabuhi. Mao na nga diha sa Juan 3:16 kung makita nato nga niingon gipadala sa Dios kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. O gihatag niya ang iyang bugtong anak. Kinsa? Bugtong anak. Si Jesucristo. Aron kinsa katong motuo sa iyang bugtong anak, dili malaglag kundili makabaton o kinabuhing unsa walay katapusan, makaangkon og kinabuhing walay katapusan. So makita nimo diha sa dihang motuo ka, sa dihang ihatag nimo ang imong kinabuhi ni Kristo, imong kalimtan, imong biyaan ang gahom sa sala, imong itugyan ang imong kinabuhi ni Kristo. Makaangkon ka og ka baguhan, makaangkon kag kahayag, mayingon ka nga, uy, naanay insakto nga direksyon ang akong kinabuhi. Hayag na ang akong dalan. Mga kaigsuonan, daghang kay mga tawo nga nakaingon nga ang pag-inom, paghubog, ang pagsugal, ang paggamit og illegal nga druga, aron nga mawala ang kalipay o makaangkon man og gamay nga kalipay, mawala ang problema,
Giduol ka na sa mga tao para nga makabati sila kahayag. So, dihan mo makita nga dunay mga epekto nga makadaot sa lawas. Kung dili ka moduol ni Kristo nga mao ang kahayag sa kinabuhi. So, sa dihang ang tawo mugamit na ng mga butanga muadto sa bisyo, daghang mga epekto sa kinabuhi. Daghang mga butang nga madaot ang panglawas sa tawo, no? So, apan kung moduol ka ni Kristo nga kahayag sa kinabuhi, ang imong pangunahuna, ang imong kasing-kasing malimpyuhan sa dugo nga niagas ni Kristo sa cross. Muna ningon nga itong Ginoong Kristo, amahan ko, pasaylua sila, kaya wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ningon si Kristo, kay giluwas kita ni Kristo dito sa cross. Mauna nga iyang gibuhat, gidamagan niya ang atong kinabuhi. Ang mga Pariseo, wa sila kabalo. Dili sila makatuo. O wala sila makadawat. Nga, kani si Kristo, ningon nga kahayag sa kalibutan. Kiningon si Kristo ang musunod, no? Kanako, dili na gayud maglakaw sa kangit-ngit. No, sa dihang musunod ka, sa dihang sundan mo ang kinabuhi nga dunay pag-ila ni Kristo. Subayon nimo ang iyang mga tudlo. Unsay mahitabo? Dili na ka makalakaw sa kangit-ngit. Mao nay mga butang nga mabiyaan nimo hinay-hinay ang gahom sa kangit-ngit nga nagaulipon kanimo. Sa muna nga giingon ni nawa dire sa giingon ni Apostol Pablo, ato pamalandungan kana sa diri sa Biblia sa Episo. So makita nato nga dunay gisulti sa Apostol Pablo ni ana mga kaigsuonan. I-come out kini sa atong nahuna karon. So atong basahon aron nga maklaro nato sa atong mga pagtuon dinhi sa pulong sa Ginoo para mapalig-on ka igsuon asa ka man karon. O dis amang ka makakita niini nga pamalandong o wali nato nga gibuhat nato sa Cebuano o Binisaya nga punilungan. Basahon nato sa Episo Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa versikulo 6. O Ephesians chapter 2, verse 1 and 6. Basahon nato sa Bisaya nga pinulungan. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagka makasasala. Gisunod ninyo ang mga daotang kinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa kagamhanan diha sa kawanangan nga ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tawo nga musupil sa Dios. Verse 3. Kaniadto kitang tanan sama kanila nagkinabuhi sumala sa hunong kay libgon og sa mga pangandoy sa atong lawas ug gunahuna. Busa tungod sa atong tawhunong kinaiya nasuko o gikaligutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. Versikulo 4. Apan dako kayo ang kaluoy o gugma sa atong Dios kanato. Bisan gani kaniadto patay pa kita sa unsa? Sa espiritu sa atong pagkadautan. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya ngadto sa kalangitan. Dalaygon ang Dios. Unsay giingon diri ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Episo? Sa Episo ingon siya, kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagka makasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan nga ang pangulo sa kagamhanan diha sa kawanangan, pangulo sa kawanangan. Ang espiritu nga maoy nagmando sa tawo nga musupil sa Dios. Kinsa kana? Mao na nga nagalakaw sa kangit-ngit ang mga tawo nga wala makaduol sa Ginoong Hesukristo. Gitawag ka nagpatay spiritually o sa lawas. Oo, buhi, naglakaw, pero ang imong kalag, ang kinabuhi, wala yamoy kahayag nga gikan sa atong Ginoong Hesukristo.
Kini ang nindot gigayo nga balita, apan dako kayo ang gugma ug kaluoy sa Dios kanato. Mao nay nagapahatag og kahayag. Nga bisan kaniadto patay na kita sa espiritu, sa pagkadautan gibanhaw kita uban kang Kristo. So gibanhaw kita sa pag-alansang itong Ginoong Hesukristo sa krus. Sa iyang kamatayon sa krus, sa iyang paglubong, o sa iyang pagkabanhaw, giuban kita ni Kristo. Mao na nga sa atong gibasa sa balikan nato ang Juan 8, atong gibasa nga niingon si Kristo nga kinsa katong maglakaw uban kanako umusunod kanako, dili na gayud siya maglakaw sa kangit-ngit. Dalaygon ang Ginoo. Kung dili makabaton hinuon siya sa kahayag sa kinabuhi. Napakanindot kaayo nga nakadumdum ko sa usa ka manindot nga usa ka kanta nga nagapahinumdom nga ang kalag ko may kahayag na uban sa Ginoo. Ang kasing-kasing ko nagakalipay uban sa Ginoo. Ang kalag ko may kahayag na. You see? Ang kalag nato nadanagan og kahayag. Kung ikaw karon nagatuo kang nga bugat na kayo kini atong giagian, duula ang atong Ginoong Hesukristo. Tawo lang ta na mga panahon nga maluya gid ta, mawagtangan ta sa tuang kusog. Apan sa diha di ang atong iduol sa atong Ginoong Hesukristo, ang atong kinabuhi. Ang atong mga kabalaka, atong mga kahadlok. Nabisan unsa man kini kalisod o kabugat, no? Mga kaigsunan, tagaan ta sa Dios o kahayag, kalipay sa tong kasing-kasing. Nga ang mga problema nga halos di na nato maaswat, di na nato madala, ningon tawo saan pa ka magkita pa ba kami sa among pamilya? Mabuhi pa ka ako, nabawa kami pagkaon, nabawa kami trabaho. Puno kayo sa kahadlok ang atong kasing-kasing. Igsoon ko, ginan ko ikaw nga, kung makita na to si Kristo, kay maugid ni siya akong na-experience akong kinabuhi. Tinuod gayon ang gingon sa pulong ni Apostol Pablo nga, bisag kinsa kadtong mahiusa kay Kristo, siya mamahimong bagong binuhat. No, kung itugyan nato, Ginoong Hesus, gibasulan na ako akong mga sala. Mo na pagtalikod, gitawag nato repentance. Hugasi ako sa akong mga sala, Ginoo. Muduol ka sa akong kinabuhi. Gidawat na ako ang imong grasya sa kaluwasan. Alagaron ko ikaw, pupuyo ka sa akong kasing-kasing. Kana, mga igsoon, kung imo ka nang isulti, imo ka nang iampo, ang gahom ang balang espiritu mo danag sa imong kasing-kasing. Mabati nimo ang gahom sa Ginoo. Nga manindog ang imong balahibo. Makatulo ang imong mga luha nga makaana ka nga tinuod gayud nga naay Dios. Niining mangit-ngit nga pahitabo sa kinabuhi. Niining mga higayon nga makaana kita napabatay kaugmaon. Napabakitay paglaom sa kinabuhi. Unsa man kini akong gipasan, unsa man kabugat ni akong gidala nga butang. Apan mga igsoon, kung makita nimo ang nabuhat sa tong Ginoong Hesukristo. Sa dihan dumatay sa cross, giun sa niya pagmahal, giun sa niya paghatag og dako nga balyo, labaw pa sa bulawan, labaw pa sa iyang gingharian, labaw pa sa tanan nga ninaog siya. Nga wasa nagpabilin lang nga siya ningon nga Dios nga imong simbahon, imong dayigon. Apan tungod sa paghigugma niya kanato, nagpakatawo ang atong Ginoong Hesukristo. Nahimo siyang tawo sama kanato. Kay aron nga dili lang nato malimod, dili lang nato makita nga siya Dios. Apan mahinumduman nato nga siya usab ni bating kasakit. Ni bating kagutom, ni bating og kaluya. Kay ingon ana kita nga ang atong Dios nikuyog kanato sa atong mga kasakit. So sa kangit-ngit man karon nga imong gipas-an sa imong kinabuhi.
Sa kangit-ngit man karon nga imong gagian sa imong kinabuhi. Naa di ay ang Dios. Naa di ay si Kristo nga nagauban ka nato. Na dili mo biya, dili man mo mula ka bisan asa kita. Bisan asa kita mapunta asa mga yugto sa kinabuhi mga igsuonan. Makatulo ang atong mga luha nga dili kita angayan apan gimahal kita sa Dios. Dili sa atong ngalan sa tong simbahan, dili tungod sa atong relihiyon nga giingon kita nga Kristohanon, kun dili gibati nimo ang giingon ganina. Sa una nagatuo kag Dios, nagatuo nga naay Dios, pero wala ko'y relasyon sa atong Ginoong Kristo. Ang imong relasyon nga makita nimo si Kristo tinuod siya nga nagturok, nagahari sa imong kinabuhi. Dili man tag-ingon nga perfect kay tawo man ta. Sa matag adlaw nakigbugno kita, nakigpadayon kita nga nakigbisog. Pinaagi sa mga pulong sa Ginoo, pinaagi sa pag-ampo, pakigsulti, paminaw sa mga wali, mapalig-on ka mga igsuon. Hinumdumi ningon si Kristo. Unya si Jesus miingon usab sa mga Parisiyo, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang mosunod ka na ako, dili gayud maglakaw diha sa kangit-ngit, kun dili makabaton hinuod sa kahayag sa kinabuhi. Nalaygo na Diyos nga ikaw sa imong pagtugyan sa imong kinabuhi sa Ginoo, pagkaangkon kag kahayag, makita nimo ang dili hanap nga kaugmaon. Dili hanap kun dili nagalantaw kita sa pagbalik sa tong Ginoo. Nagalantaw kita sa mansyon nga giandam sa Ginoo. Kay kita man mga mululupyo, mga magpupuyo taging harian sa tuang Ginoong Hesukristo. Sama sa tong gibasa diha sa balikan nato ang Episo kapitulo 2 nga atong gigamit sa Episo kapitulo 2 bersikulo 4 ngadto sa 6. Giingon diha, dako kaayo ang kaluoy o gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani kaniadto patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan. Gibanhaw kita uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Gibanhaw kita uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. Uban maghari katong Ginoong Hesukristo uban sa kalangitan. Magaampo kita. Langit ng Amahan, dako kaayo ang imong gugma kanamo Dios. Bisan sa among mga sala, imo kaming giubanan o gilantaw. Ginoong Hesus, ningon ikaw ang kahayag sa kalibutan sa matag usa ka tawo. Nga ikaw mudanag sa among kinabuhi sa mga masakit o mga dautan namo nga una-una, ikaw Ginoo nagalimpyo. Hayagi kami Ginoo, landagi kami, pasaylua kami sa among mga sala. Ginoong Hesukristo, salamat nga namatay ka sa cross ug nabanhaw aron sab kami muhari uban kanimo. Gidawat kanamo ang among Dios ug manluluwas. Alagaron kanamo, ubala ang espiritu, padayon ka nga magagiya sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong pagmahal. Yampo namo nga luwason mo kami gikan sa mga kadautan. Liguonon mo kami gikan nining malisod nga panahon. Sa among pakigbatok niini pandemya, tabangi kami Ginoo nga dili kami matarug kay naa kami kahayag sa kinabuhi kay ikaw man Ginoong Hesus ang kahayag kanamo. Ug imo kami gitagaan og kahayag, dili gayud hanap ang among kapadulungan ug dalan kay paingon kami diha sa gingharian nimo, imo giandam sa langit. Sa panahon Ginoo nga imo kaming tawgon. Sa kanitanan namong gisalig, giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Makaisunan, salamat. Ang Diyos ko panalangin. Ya kanimo si Pastor Ron ngayon, amping og subscribe sa atong mga channel diri nga Cebuano. Amping.